Kung tagaan kag lemon sa kinabuhi, paghimog lemonade. Kung tagaan kag basura, ikumpot na yang basura o pamaligya o basura. Dili ba mo asenso ka? Sa Biblia, nakita gihuna-huna nga mga tao nga murag pildihan. Pero sa katapusan, imbis na biktima sila, nahimo silang mga victors. Kinsa makini sila? Si David, si Daniel, si Joseph. Nga murag aslo mga ilang kinabuhi. Pero sa katapusan, nahimong patsyada ang ilang kinabuhi. Mga igsoon, pildihan ba ikaw sa imong Christian life karon? Maaslong ba ang imong kinabuhi? Kinay nga topic, fit kayo para kanimo. Si James naghatag kanato og patsyada kaayo nga advice unsaon nga ma-turn nato ang ato ang trials ngadto sa triumph. Ingon niya sa James chapter 1 verse 1 to 4. James, a servant of God and of the Lord Jesus Christ, to the 12 tribes which are scattered abroad, greeting. My brethren, count it all joy when ye fall into divers of temptations, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. But let patience have a perfect work, that ye may be perfect and entire, wanting nothing. Unsaon, kita mahimong magmadaugon gikan sa ato ang mga pagsulay. Unang-una, matod sa pulong sa Ginoo, count it all joy. Sa outline ni Warren Wiersbe, una, count a joyful attitude. Ingon niya sa verse 2, my brethren, count it all joy. By the way, kinsa kining brethren di ani? Kini nga brethren di ani, mao kining na-scatter abroad sa Asia, James chapter 1 verse 1, tungod sa persecutions. O nag-struggle sila sa spiritual immaturity. Kini mga tawhana look defeated side by side. Kung basahin mo ang James chapter 5 verse 1 to 6, ang mga poor nga Christians i-oppress sa mga rich. Ipang torture, busagan na elder dito nga ipaadto aron ipahaplas og lana kay ang lana tambal man sa samad. Unya nag-antos bukini sila sa immaturity, sa ilahang pamulong, sa ilahang work, sa ilahang wisdom. They were defeated. Busa si James gusto hatag kanila katudluanan unsaon nga mahimo nga triumphant. Ingon niya, count it all joy, my brethren. Ang word nga count diha is usa ka na ka financial term nga to evaluate. Ingon ni James, kung pananglitan ay sa panahon nga moabot ang mga pagsulay, ang kapait, ang pagtorture, ang pagpersecute, ang pangpangdaot sa inyo count it all joy. By the way, dili lang usa ka pagsulay, gamay nga pagsulay, ay ata maglipay-lipay. Kundili all. Magamay man nga pagsulay, o madako nga pagsulay, all, count it all joy. Mananglitan ikaw nagsakit ikaw COVID-19, ubag kagikawatan ka, ubag hanay ng libak kanimo, tungod kay ni taas ka, count it all joy. Ubag ka gibugal-bugalan ka kay nadagma ka, count it all joy. Sa Bible makikson ng opposite kayo. Ingon ni Kristo Jesus, kung sagpaon ang imong isa kaaping ipasagpapod ang isa. Kung hulaman ka, pahulaman dayon, higugma imong kaaway. Kung suguon ka nga magdala sa isa ka butang, isa ka milya, himo ang duha ka milya. Kung kuhaon ang imuhang outer cloth, ihatag pud ang inner cloth. Dire, count it all joy kung ikaw sulayan. Ang normal na ito nga pagbati, kung kita sulayan, mag-uul kita. O ba, mangisog. Pero sa Bible, count it all joy. Ayaw i-blaspheme ang Ginoo. Ayaw pa si pala ang Ginoo. Ginoo nga nung morning, itabos ang kinabuhi. Dapat sila, kaya wala sila gasimba. Ako nung nga gasimba, naabot nun sa ako akin nga problema. Reality gyud ka na sa usa ka Kristohanon nga mag-antos kita. Gani ingon ang pulong sa Ginoo, count it all joy when you fall into diverse temptations. Wala siya nag-ingon nga if you fall sa mga pagsulay, kundi ingon siya when, sa panahon nga ikaw ma-fall sa mga pagsulay. Meaning naagi panahon nga ikaw sulayan sa Ginoo. Nitok-tok na ka sa imong kinabuhi. Pag hayahay na kay ka, dili ka magbabiling hayahay.
Moabot yung kapait sa imong kinabuhi. Kaya nga ang pulong sa Ginoo, when you fall into diverse temptations. O sa panahon nga moabot na ka ng kapait sa kinabuhi, ay nga ng Biblia, count it all joy. Ayaw paghikog sama sa uban. Kibulagan sa ilahang huyab, naghikog. Kibulagan sa ilang bana, naghikog. Dili ka bayad sa bayronon, kay gi-traidor, naghikog. Yung Biblia, ingon na Biblia, count it all joy. Naunsay kalahian sa joy ug sa happiness. Ang happiness gadepende sa happening sa palibot. Kung palibot na ay fiesta, ikaw pod mo react ka, happy pod ka. Kung naay mohatag kanimo gikan sa lain nga source outside, happy sad ka. Kung happy ang palibot, kung happy ang happenings, happy pod ka. Mao na ang happiness. Pero ang joy lahi. Ang joy is gikan sa sulod nimo. Gani ingon ang pulong sa Ginoo sa Galatians chapter 5 verse 22, but the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long-suffering. Bisag ang palibot magul-anon, bisag naay panghitabo nga daotan, ikaw nagpabilin nga malipayon. Tungod kay ang pagkamalipayon mo wala agadepende sa gawas kundi kadepende sa kung unsay nahitabo sa imuhang sulod sa kinabuhi. Kung unsay gisulti, gitudlo sa balahang espiritu mo, mao ka na ang gibasihan sa imuhang emotion, sa imuhang wisdom. Malinawon, malipayon. Bisan panahon sa mga pagsulay, mahimo kang malipayon? Pwede ba gud na? Pwede. Basta mabutunan mo ang kaalam sa balahang espiritu. Tan-awa lang ang sitwasyon pinaagi sa mata sa imong pagtuo. Gatuo ka nga kini nga pagsulay lumalabay lamang. Gatuo ka nga ang Dios mo tabang kanimo sa future sa pagsulbad niya nga pagsulay. Gatuo ka nga naay maayo nga purpose nga giplano ang Dios para kanimo ug matuman lang nga purpose pinaagi sa pagsulay. Mura bitaw gadula ang chess bitaw. Ang isa ka tawo para mo daog siya gibahog niya iyahang queen. Ang kalaban gilargo niya kaon ang iyahang queen. Pero siya nga nagbahog sa iyahang queen. Bisag nasakitan ang iyang kingdom kay nawala ang queen, pero siya nagmalipayon. Kay kabalo siya nga human kaunon sa kalaban ang queen, iyahang ma-checkmate ang kalaban. Muna magkaigsunan, ang Kristohanon mahimong malipayon bisag mawad-an siya. Bisag mawala ang importante nga butang sa iyang kinabuhi, kay kabalo siya nga human ni ana nga pagsulay moabot ang kadaugan. Matuman ang plano sa Dios nga mahimo siya nga ingon ana. Kaya dili gusto sa Dios magiging na mag-remain kita nga pildi. Naay time nga iyang kuhaon ang butang sa tong kinabuhi. Nga mura daw mapildi kita pero ang katapusan ni ana kadaugan. Saligi ang Dios. Ikaduha nga buhaton kung kita sulayan. Ingon sa James chapter 2 verse 3. Knowing this, that the trying of your faith worketh patience. Hibalo nga ang pagsulay sa pagtuo magaproduce og pailog pagka malaho tayon. Unsay una-una mo hibaluan? Una-una, trying of your faith. Maigsoon, unsay ginasulayan? Unsay ginasulayan? Ang ginasulayan mao ang pagtuo. Sa panahon nga mawala imuhang kwarta, sa panahon nga libakon ka, sa panahon nga bulagan ka, sa panahon nga ikaw limbungan, ang ginasulayan mao ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Anong pagtuo man? Una-una, ang pagtuo mo hinungdan nga ikaw naluwas. Ang magtuo pod may hinungdan nga nung ikaw buutan nga Kristohanon. Gatuo ka nga ang Dios maayo kanimo busa mobalos ka maayo gadto sa Dios. Gatuo ka sa sugo sa Ginoo nga kini ikaayo para kanimo og sa uban busa gatuman ka ni ani. Gatuo ka nga makalipay sa Dios ang pagbuhat og maayo busa gabuhat kag maayo. So sa Biblia, ang kaluwasan o kinabuhi sa Kristohanon is from faith to faith. For we walk by faith, not by sight. Busa sa panahon sa pagsulay, ang ginasulayan, ang imuhang pagtuo. Importante kayo kini. Kay mailhan nga ikaw tinuod bagay nga Kristohanon, panahon nga ikaw sunugon sa kalayo sa pagsulay. Kung ikaw gani mahimong abo, dili ka tinuod nga Christian. Kung ikaw mahimo noong mas pure pangabulawat, tinuod ikaw nga Christian. Ang ginasulayan mao ang pagtuo.
Ikaduha nga purpose nganong gisulayan ang pagtuo is aron nga kini ma-produce og patience. Mahimo kang mapailubon kung ikaw sulayan sa pagtuo. Sa unang panahon sa 2018 siguro, kung singkahan ka, laligo ka mabalo sa singka. Pero karon gisingkahan ka, maghilom ka lang. Grabe nang singka-singka sa imong kaaway, pero ikaw nakapailob, di ka mabalos. Tungod kay na training naman ang imong pagtuo nga sulayan. Abi mo kung wala ka magig training sa pagtuo, testing sa pagtuo. Pag mabot ang problema nga dako sa imong kinabuhi, matumba ka. Kung makaingon ka nga, ingon ani ba di ang Kristohanon nga kinabuhi? Abi kung naay Ginoo nga motabang dayon, kaingon sa pulong sa Ginoo, a very present help in times of trouble. Wala man lagi dayon. Na kung wala ka niaging mga ginagmay nga pagsulay ngadto sa padagko nga pagsulay, lalo ka mundang. Pero og niagi ka og pagsulay level 1 nga pagsulay, level 2 nga pagsulay, level 3 nga pagsulay. Pag-abot sa level 5 nga pagsulay, dili na ka ma-shock. Mapailubo na ka. Ngano man, ang imong faith na try naman. Nasulayan na sa imong faith nga tabangan man ko sa Ginoo. Magsalig lang ko kaniya sa right time kung kanus ako niya ihatag ang tabang nga gi-promise niya kanako. Kabalo mo kung na-purpose ang Ginoo niya ni sama sa past. Kung gisulayan, na-purpose, karon po, gisulayan ko sa Ginoo, naapoy purpose niya ni, busa magpailob lang ko. Ingon ana, mag-iso na ang resulta. Dili bitaw ingon nga, pag-abot sa kanaambanan nimo, gikulata ka, largo din ka ni ingon nga, abi na ako ang Kristohanon, dili mangulata. Mangulata man ang Kristohanon, hala, di na ako musimbaan ng simbahan na. Kikining banaha, mura man niga, uban-uban na ako ang simbahan, mura bala-balaan, pero pag-abot sa pala, mangulata sa ako, di na ako musimba. Now, dili ka ingon ana, kung dili bisag kulatahon ka sa imong bana nga mo'y gauna sa imuha, padayon nga pangalaga sa Ginoo. Total ang imong ginasimba, ang imong ginasunod di man imong bana, dili ang Dios nga imong ginasaligan. Okay, mahimo ka ingon ana mga kaigsunan kung niagi ka og mga pagsulay sa pagtuo mo. Pero nakalitan nga ni kapak dako nga pagsulay, posible nga ikaw down. Mas importante kay ang pagsulay mga igsuon, pagsulay sa atuang pagtuo. Okay, ingon diya, mo produce kini siya og patience. Unsay patience? A courageous perseverance in the face of suffering and difficulty. Bisan pag naang ka sa nawong, sa kapait o kalisod, walay bugas, walay motabang sa imuha, pero nagay courage nga maulahutay pagpangalagad sa Ginoo. Simba lang gihapon, ampo lang gihapon, basa lang gihapon Biblia. Balag ang kalibutan, murag walay tabang nga ihatag sa imuha, padayon gyapon ka, lahutay ka nga naman. Ang pagtuo nimo ni mature na, niagi nagdaghan nga mga pagsulay. Kabalo ka nga, kitabangan ko sa Ginoo sa past, tabangan po ko sa Ginoo karon. Kabalo ka nga wala pa gid ni nahitabo ba nga gitabangan ang tao sa mga nga pagtabang. Pero kabalo ka nga ang Dios motabang kanimo. Katuo ka nga motabang ang Dios kanimo ni ana nga problema. Stage 4 cancer ang ubang gipauli na sa balay, pero kabalo ka nga ang Dios kakaya magtambal niya na. For with God nothing shall be impossible. Busa padayon niya po gagampo bisag walay tambal nga niabot. Kay kabalo ka nga ang Dios mao'y labing mananambal. Amen ang patience, ang pailob, ang pagkamalahutayon sa Kristohanong pagkinabuhi. Dili nimo ni maangkon pinaagi lamang sa pagbasa-basag mga libro. Maangkon nimo ang pailob diha sa pagsulay, pinaagi gayud sa pag-agi, pag-experience gayud sa pagsulay. Dayon imo ding hinumduman imo nabasa gikan sa pulong sa Ginoo. Uban nga basa-basa mag-Bible natumba man. Kusog basa sa Bible patumba. Man gina-apply ang basa sa Bible pag-abot sa pagsulay. So nga nani, para maabot ang patience sa imuhang life, dapat naagyoy problema nga maabot. Nya dayon kung unsa imong nabasa sa Bible, importante gid ito ay ito biyahe, i-apply ito. Sa ligi nga ang Dios motabang kanimo, sa ligi nga naiplano ang Dios aron nga ikaw makalahutay panahon sa imuhang pagsulay. So mao ni mabot ang pagsulay sa inyong kinabuhi, count it all joy. Paglipay, abi ninyo maigsoon, sultihan ko kamo. Kung dili pa ikaw kabalo maglipay panahon sa kaguol sa imong kinabuhi, immature pa ikaw nga Christian. Kung imo lang nga buhaton kanunay mo ang pagsubo, hilak, way kalipay, wala kay saktong pagsabot.
wala kay understanding nga naay purpose nga maayo ang Dios sa imuhang kinabuhi. Ang matawag sa imuha, immature pa ikaw. Busa karon nga time, para dili ta matawag nga immature o kalipay nga naay pagsulay. Dili man na pikay-pikay nga paglipay ha. Napo kay sabton, hibaluon. Ingon da sa verse 2, hibalui nga ang pagsulay sa pagtuo mo magaproduce og pailo busa paglipay. So salamat sa panahon nga inyong gihatag kanako. Hinaut nga naa ka mo na-learn. Sunod nga panahon tunanta ang sumpay nga pamaagi unsaon nga kita mahimong magmadaogon panahon sa trial sa atong kinabuhi. Dalay ko ng Dios, to God be the glory.